A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdahom nga makaling kawas kalisod. Maayong buntag sa inyong tanan. Another day, another video na sad. Gitanaw na lang ako mga bagto si sakay og bus no kay murag medyo dili naman makaya magtindugay sa gawas. Kay nangok-ok naman ang mga dili angay mangok-ok. Sa wakas ng snow na gyud siya no, pero ang kapait wisig-wisig ramong snow during dapita yet. Og sa ulan pa talit hera ba. Kaning style sa snow unsaon na lang man namo pag imog snowman o pag angel ani nga arang nipis man. Excited para man kayo akong ginamanghuran nga bagtos. Pero sige lang nalipay ra pud mi kay wala ra na pareha sa mo diri sa norte dapit nga arang bagaan na kay town sa snow didto. Dili na siya maayo ba yet, dili na siya makalipay, makahasol na. Atong paghumana ko panilig sa snow nga nipilit sa mong sakyanan ni diretso na lang pagkukuha sa akong amo kay ni chat na ra ba yung taon to nga gigutom na daw siya. May gali wala na nako nato ng mga bata no, wala ra na late maong sayo ra pud nako makuha kong amo. Kaning mga ingani gali mag snow na siya medyo maginahine ra gyud sa dalan no. Kaysa walay bakakis na padidit gyud mi sa intersection pag break may gali kay duha ra mi sakyanan ug wala ra mi nalahaw sa ilaha. So mao medyo scary gyud siya. Dahil pagabot na mo sa balay is na mahaw na mainit na lang pod mi. Bali ang chow quick ra nga pina 1000 degrees Celsius nga sabaw ba. Wow. Kana makaingon jud gagalame. Unya kay nisapit naman ang udto, kadali-dali na lang ko dayon og palata sa baka. Bali ang putahin na doron kay pinakasimple ra kayo nga sinabawang kamot. Ay di ay baka. Bakakon kay marong gipaasa ug imong gidula-dulaan akong kasing-kasing ug akong gugma. Charot lang. Basta kay ibutangan ra nako nag-asin, paminta, sibuyas, sili, then giset ra nako pressurization og 45 minutes sabay start dayon. Wow. Kinalata naman siya, ako na lang po gibalin dayon sa kalan. Butangan o potatoes, celery, dayon syempre cabbages, pekapina na lang po dayon o pichayizations. Dayon pag malakasang beef cubes para baka, yun kayo siya ba, para lami ba? Dayon a little sprinkle of chili flakes, dayon para nailaparo gamay ba, nag-ingkit o sigop ni mo sa sabaworms ba? The wait is over, naluto na gyud dyan, no? Mong gipaspasan rin ako gukad, oy, kaya mga dinosaurs at tiyan nato ba, yet, nangita naglawog. Mauna lagi niya akong giingon. Wow! Kaning sabaw, timing kayo sa mga bugnawang panahon, no? Kanang makaingon yung kag maon, ipainit. Sabay reg, unang kagat. Kalame! Unya kay nisapit naman ang lagim. Nangandam na lang po dayon. May kinay winter sing akong kinakusgang bagtos yet. Unya hapit ra ba bimalit. Maka-award unya ko sa akong bagtos ug amo ani o balit me. Napay pinawayway, my good. Pagkaliwat sa amo. Wala na ko naliguan ano, kaya di na madala ba, yes, sarang tugnawa. Ako na lang yung gipaawayan ng perfume, naron din na po mga lisbo ang air pollutions, panabagi. Mong gadali-dali na may kabantri mintras madala pa sa oras kay kuya, o ba kaning mga saba akong kinakusgan, oy, mura po kidaran. May galing na lang yun, nakakita na po may kaparkingan. Mong gadali-dali na lang po may dayan og marcha, bali diretso na may lahos-lahos. Must be Santa. Must be Santa. My two front teeth. My two front teeth. My two front teeth. Lingaw kay siya ba yes no, dugay kay naka-recover. Sumoto pag humana ko hatod sa akong hamon ni diretso na lang pumigpalit og gasin para pang sabwag sa driveway ba. Dahil maura to, that's all for today. Ampu Gamping out.